mga higala, maayong gabi kanyang tanan, kamo nagapamati ni nga programa Jesus is All. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is All. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalang tanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa makausapan ining taknaa kami nagapasalamat kanimo nga sa gihapon. Padayon kining kahigayunan sa pagsabod sa binhi sa kaluwasan dinhis kanginan. Tuguti nga imong panalanginan kini nga estasyon. Panalangin ni kini nga programa nga mahimo unta kini nga kasangkapan o Dios sa pagdalas kahayag sa kamatuoran ngadtos mga katawhan nga sa dili paunta mo sira ang kaluwasan ug ang imong pagbalik niining kalibutana. Sila madangatan sa mga kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug maghatag sa amo nga pag-ampo, pagadawato namo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Well, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako yamot sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhis Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan nga naminaw og nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Maayong hapon ug maayong gabi kaninyong tanan ug ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Well, sama sa gihapon higala sa di pata moadto sa pagpadayon sa paghatag ug pagpasabot niining mga teksto nga gipadala ni Brother Alex Orhel ato usa ning basahon ning mag-iban ta og pipila ka mga text message sa ato nga cellphone. Sir, kanang mga bahina sa tinuod lang wala man gyud na namo maabot kay wa man na ikapasabot sa amo god nga pastor og sa inyo pa man god nga mga program namo na nabati nga ingon ana di ay na kay amo man sad god na nga gigulitan nga bersikulo og tinuod ka sa imong giingon nga pagtuo namo napulo na kasugo og gitugot na ang pag-inom og pagkaon sa gidili sagad apan dili day nasayop day mga something's missing naman eh. Okay, napatay basahon. Maayong hapon sir. Mo text na lang gyud ko daan kay mag-expire naman unya dili ko sure kung kanus ako sa akong Brad tagaan og load kanunay ming nagsunod si Rina Joy di Aineser og si Bimbim kanunay ming nagsunod sa inyong programa. Salamat sa pagbasa og advance happy birthday kang Bimbim sir kay mag-birthday man siya karong Sunday. Bim, advance happy birthday gikan kang Rina Joy. Salamat kayo Sir John. Okay, salamat po no sa inyong pod nga pagtungkili kanunay dinhi sa atong programa. Okay Brad, nakasabot na jud ko. Salamat sa Ginoo og kaninyo Brad. Gikan ni kang Brother Alex Orhel no. May gani Brad Alex kay imo puna nga giradper na nga text sa imong amigo. Okay, salamat kayo. Maayong gabi ninyo diha Brad John. Dihito, Brad Libby Clavis, Pastor Joel Trana ug Pastor Merjon Kabagi. Si Elmer Lasirna ni. Okay, daghang salamat Brother Elmer Lasirna diha sa Takop, San Dimihiyo. Maayong gabi diha ning tanan ug salamat ning tanan sa inyong pagpaminaw.
Maayong gabi niyong tanan diha Brad, i-great nako og maayong pagpaminaw ni Jonard Elgira og sa iya asawa Marilyn Elgira og sa duha nila ka anak Jonathan. Nya something's missing ba ni Brad Cesar, no? Wa nako kay bawg unsay sunod ani kay something's missing. Okay? Maayong gabi inyong tanan diha Brad, i-greet na kog maayong kini murag insakto na ni Brad Cesar. Maayong pagpaminaw ni Jonard Elgira og sa asawa Marilyn Elgira og sa duha nila ka anak Jonathan og Jubilin. Salamat Brad Cesar ni sa Gihulngan City. Okay, daghang salamat Brother Cesar. Unya hopefully nga karong Sabado madayon na gyud ng inyong bautismo, no? Kapila naman di na ma-postpone nya kay na ang salamat kay mo og madayon mo kamong magkasabay 11 di mo kabuok. Muna salamat kayo sa inyong desisyon, no? Okay, kay gi-propose di na ang inyong bautismo Pebrero pa na usab kana na ang antod nga Mayo unya karon na pod. Ya, sao naman nga magsige magkausab-usab lagi tungod sa mga kaigayunan tungod manggod sa sitwasyon nato karon. Okay. Ato paning basahon sir mangutaa pangutana ni so di pa ni nato matagaan usa og atensyon kini nga pangutana but hoping nga makapailob mo unya tiksan ra mo kung tagaan naghigayon ning inyong pangutana. Okay, adto ta sa kang Brother Libby. Unsa dihay mga kuan Brother Libby, mas maayo siguro nga imo sad nang matan-aw diha ang ato nga mga viewers bago po nimo maibanan og pipila ka mga text message ang nasuabot sa imong cellphone. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi ino sa atong tanan nga mga suki, mga pinalangga natong tigpaminaw sa atong tulamanon Jesus is our hope. Aniya maayong pagpaminaw usab sa atong tanan nga mga viewers, no, sa inyong pagtanaw usab sa ato nga live streaming karon, atong live broadcast. So kamong tanan amo nga gina-welcome sa pagpaminaw og pagpakiguban sa tulamanon Jesus is our hope. Bueno ato ning basahon kining niya sa ato nga screen karon, nakita nato niya sila si Munato Jasmel. Anya niya po si Brother Roel Tomacas, I'm listening. Anya niya si Brother Joseph Kimno, niya mensahe, Brother mayong gabi usab diha kaninyo Sir Pastor Merjon og Pastor Joel og sa tanan nga mga naminaw o gatan-aw sa live karon. Maayong gabi usab diha kaninyo mga igsoon. Malipayong pagtan-aw padayon taigsoon bisan ana ay dako nga katalagman nga kasakitan sa kalibutan, padayon lang ta kay haduol na ang pagbalik sa atong Ginoo. Ang importante nga dili ta mobiya sa pagtuo og pag-alagad sa atong Ginoo, padayon ta alang sa atong kaluwasan. Puhon, salamat sa pagbasa on God bless sa tanan. Kikikanto kang Brother Joseph nga po si Incenso Ramirez. Mayong gabi ninyo diha. Mayong gabi diha nakakuan ako na naka-get na ko kaila ko gid na si Incenso Ramirez. Mayong gabi ron. Okay, niya po minsay si Brother Roel Tomacas. Mayong gabi Kuya John ug Kuya Libby. Klaro kayo inyong kagwapo Kuya. Tinaw inyong boses karon. So thank you kayo Brother Roel. Niya po si Wilfredo Cañete. Good PM Brother John og Brother Libby og sa tanan nga viewers, God bless. Ni pagigikan kang Brother Incenso Ramirez. Regards ko Kuya Libby ni Kuya John. Ako dako ako amigo nga gwapo. Okay, niya po si Gloria Ferrer. Hello Brad, gatan-aw mi dire sa Lotopan. Alang sa ato mga viewers, no? Kung mahimo sa diha nga mag-view mo, pwede nga inyo lang butangan o gamay message aron mo appear ni sa ato nga computer, no? Kay di man makita og kanang
igo lang mag-view. Ang katuramang na ay mga message ang atong makita, no? Sa laptop na Oo. usab ang setting sa atong FB, Brother Libby. Oh, Kay sa una, bisag dili magpadalag message, mo view, ato man matrace dayon. Pero karon og mo lang unya dili maghatag og message, di ta diri makabantay og kinsa ni sila. So mas maayo gyud nga muhatag ba mo og gamay lang nga minsan hello, hi, ingon na nya good evening, inana ra para nga ma-acknowledge mo. so di gid nato muna nga abang message amo tanaw ko na higala butangig jotay nga message, no? Dapat itong basahon nakiguban nato karon si Engineer Ernie de la Cruz Catayas nga sa mensahe. Niya pod si Sister Gian Kaomiran Incenso Ramirez, no? Okay, di ani sa atong cellphone nato gitan-aw mga higala. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa ako sa basahon ni sa akong cellphone, ay message ni abot sa akong cellphone. Ato ning basahon deleted happy birthday to Rosalie Sinining Lagarisa nga nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan niadtong Hunyo 30, 2020. Greetings from Kinsing Lagarisa, ang iyang ugangan. Happy birthday also to Inday Leoriza Lagarisa Tihero nga karon pizza Hulyo 2 to 2020 nagsaulog sa iyang birthday. Greetings from Kinsing Lagarisa gihapon ang iyang papa. Okay, no? Yata itong tanawon. Okay, maayong hapon, Brad Libby, Brad John, Pastor Trana, Pastor Kabagi. Nindot jod pakiramdam nako pag-abot sa alas 6 nagpahiluna na pud ko diri sa balkon, Brad. God bless sa tanan aminaw karon labi na jud ni Brad Alex. Ako maning silingan diri sa Kambantog, Brad Bin Beltrani. Brad, salamat Brother Ben Beltrano. Smiting imo po ng doa-doawan si Brother Alex ya Brother Ben, no? Okay, maayong hapon ninyo Brad Libby, Brad John. Great ko sa tanan nga nako nga kauban SDA diha sa Bidilin o kang Konsehal Raymond Olivar. Maayong hapon nimo diha Konsehal from Felipe Soliera, Salamintac Norte. Okay, mayong hapon Brad Libby, Pastor Tirana, Pastor Kabagi, nindot jud. Okay, no, humana niya tubasa. Okay, ato sa ning tanawon higala ang niya sa ato nga screen. Okay, wapay, no? Akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto pahigala niining daghan nga mga text message nga gustong ipatun-aw ni Brother Alex Orrel. Brother, ato siyang gipasalamatan na kining mga tekstuha iyan ang gipaabot dinhi sa atong programa kay lagi ang atong i-discuss nagadepende na gid na sa inyong mga text. Kay kining mga tekstuha nga gihisgutan ni Brother Orrel gikan po ni sa iyahang kaila o iyang gi-refer dinhi kay kinasang mga tekstuha gud Brother Orrel sa tanang mga pundok nga wa na nagsunod sa kasuguan sa Dios, madaytarilo o moralo, kining mga bersikulo ra mo ni ilang gamiton nga excuses sa pagkadili na gid nila mosunod sa kasuguan sa Dios. Well, ato nang balikan Brad, good PM ang mga verse nga i-text ninyo palihog pagsabot ani sa kahanginan kay maminaw ko ako ni gibasa pero wala ko kasabot. Brad, pasensya kayo, mauni na verses, Episodos 15, Colosas 2:16 o 17. Well, may aghapon takaroon ni ining Colosas 2:16 o 17. Ang Colosas 2:16, ako ning basahon na nagingon busa ayaw tuguti nga adunay magahukom kaninyo bahin sa kanunon o ilunon may tungod sa pangilin o sa bulan sa bag-ong subang o sa adlaw nga ipapahulay. Kini ato na ning gipasabot nga walay kalabtanan ini kadtong gitawag og dietary law
ukon ang moral law kay mao ni pagsabot sa uban. Sa unang mga panahon ang gidumalahan ni Moses nga katawhan nga maong Israel, aduna sila'y mga tulumanon, mga kalihukan nga kinilagi nagasulod sa gitawag og ceremonial law. So ato na ning gisubay nga kini siyang mga kanunon mauni kadtong ilang ihalad nila. Magakaon sila og 7 ka adlaw, kining magakaon sila og tinapay nga walay igpapatubo o kun walay libadura sulod sa 7 ka adlaw. Unya matag na 10 og 4 ka adlaw sa unang bulan sa tuig, sila magakaon niini og unya dunay mga halad nga ilimnon unya sa mga bagong pagsubang sa bulan ug igpapahulay nga kanang gitawag og weekly Sabbath. Sinimana nga igpapahulay samantala ang napulo ka sugo, ang ikaupat na sugo dis napulo ka sugo usa ra gyud ka adlaw dili 7 ka adlaw. Kini ato nang gipasabot sa kahanginan sa nangagi natong pagpasabot ug unya niabot sa punto nga kini wa na kinahanglanos Ginoo sumala sa atong gibasa kagabi sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 11 ngadto 14 nga wa na kinahanglan pa sa Dios ang maong mga paghalad alang sa kalanon, wa na kinahanglan ang mga paghalad alang sa ilimnon, unya wa na kinahanglan ang pagpahulay sa mga bagong pagsubang sa bulan ug magpahulay sila sulod sa usa ka semana tungod sa ilang balaan nga panagkatigom. Wa na kinahanglan pa, meaning dili na kana aplikado sa atong kapanahunan karon sa atong pagpangalagad ug nga tungod ni ana kana siya nahibaluan na nato nga gipahunong na kana sa diha nga miabot na si Kristo ug wa na kinahanglan pa nga ato nang himuon kanang mga balaod sa paghalad nga gisulat ni Moses sa kasuguan diha sa basahon, gihatag ngadto sa mga Levihanon o gipabutang lamang dinha sa kiliran sa arka, samtang ang napulo ka sugo nga gisulat sa Dios sa papan nga bato siyang kaugalingong tudlo gibutang didto sulod sa arka. Karon sa pag-abot ni Kristo kining mga butanga giwala na kay munay gihisgutan sa tagna sa Isaias 1:11 ngadto sa 14 nga pahunungon sa Ginoo kay wa na sila magkinahanglan pag mga halad sa mga kalanon o sa mga mananap. Matud pa ni ako gikapuya na sa pagdala niya na ayaw na pagdala og mga halad. Mauna nga sa atong kapanahunan karon samtang nangalagad ta sa Ginoo, wa na kinahanglan na nga magkuha patag karniro, magkuhag baka o kanding alang sa atong mga sala nga atong ihalad. Nganong wa naman na tungod kay gikahalad naman si Kristo sa atong kapanahunan. Ang Biblia naghatag og pagpasabot niya na nga wa na kinahanglan pa. Kaso lang nabaliktad kay gigamit mangguni sa uban nga dili na tumanon kadtong napulo ka sugo nga kanang mga butang nga dili man na referido sa napulo ka sugo o sa dietary law. Kabaliktaran mao na nga ang kaaway mubaliktad sa panghunahuna ug sa labutan sa tao ug nga tungod ni ana ang kamatuoran mo'y atong gisubay dinhi sa balaang kasulatan. Karon sa pag-abot na ni Kristo kanang mga balaod sa paghalad kasugwas paghalad wala na kinahanglan pa, dili na kinahanglan nga tumanon og sundon pa nato lahi kanang moralo kanang napulo ka sugo. Pamatii ra gud ni ang Hebrehanon kapitulo 1 ngadto sa Dios Hebrehanon 1 ngadto sa Dios na dinho kay maingon nga ang kasuguan aduna may landong sa mga maayong butang nga umalabot. Muna nga paghisgot na ganig kasuguan ang ilang hunahuna nagpunteriya dayon sa napulo kasugo. O ingon niya na ang ilang panghunahuna. Kay maingon nga ang kasuguan aduna may landong sa mga maayong butang nga umalabot ug wala makabaton sa katinuod ni ining mga butanga. Kini dili ara makapahilpit sa nagapanuol pinaagi sa maura mga halad na kunanay ginahalad tuig-tuig.
So kung atong tandion dinhi, atong tanawon, kasuguan kini sa mga paghalad. Kay doon na may ilang himuon nga halad nga kausa sa usa ka tuig na apoy halad nga ilang himuon matag adlaw maghalad og karniro sa buntag, maghalad pud sa hapon. Lahi itong halad nga kausa ra himuon sa usa ka tuig. Di nahibaluan nato nga ang halad para sa sala nagpasabot lamang nga si Kristo makausa ihalad niya ang iyang lawas ug kinabuhi didto sa krus. O ingon niya na karon atong basahon sa 2 igon, kung dili pa dili ba gihulong na unta ang pagpanghalad niini, kasuguan ba ni sa paghalad ang gitasgutan dinhi, pero ang huna-huna sa kadaghanan kanang napulo kasugo. Mao na nga nahimo hinuon sila nga mga Sabbath breaker kay sa ilang pagdahumwa na gisupak nila ang adlang igpapahulay. Kanang adlang igpapahulay ikaupat kana diha nga sugo sa napulo kasugo ug diha sa napulo kasugo ang naglapas sa usa ka bahin niini nahimong malinapason sa tanan. O niya ipadayon nato niya kung dili gipahulong na unta ang pagpanghalad niini, kung ang magsisimba na hinlo pa sa makausa ug dayon, so wala pa unta sila pagbati nga may sala pa. Apan diha sa moong mga halad nga naa tigpahinumdom sa sala tuig-tuig, kay dili gayud mahimo nga ang dugo sa mga turo nga baka ug mga kandong makakuha sa mga sala. So dili naghisgot gid ni sa mga kasuguan pinaagis maghalad sa mga mananap. Walay labot niini kadtong napulo kasugo nga gitawag og moralo. Naghisgot ni turo nga baka, karniro, kanding. Ingon ni ana. Unya tungod niya na sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan sa ningon, ang halad nga inihaw og mga gasa wala mo tinguhaa. Munang sa pag-abot na ni Kristo ang halad o mga pag-ihaw alang sa sala, wa na tinguha kay nasayod si Kristo nga siya nagyod ang tinud-anay nga ihalad tungod kay kanang balaura o sugo landong man lang na sa mga butang umalabot, ug ang naglandong si Kristo ug ang umalabot si Kristo pag-abot ni Kristo kanang gilandungan nga mao ang kasuguas mga paghalad, wa na tinguha pa ni Kristo kay siya ang naglandong ug siya ang unsaman tinuod nga halad. Nag-ingon dinhi sa mga halad nga sinunog ug sa mga halad tungod sa sala ikaw walay kahimuot. Unya miingon ako, tan-awa ako mianhi sa pagtuman sa inyong kabubuton o Dios, sumala sa nahisulat mo tungod kanako diha sa basahon nga linukot. Timan nga kining kasugon na di ini masulat diha sa basahon nga linukot, wala ni didto nasulat sa duha ka papan nga bato kay malukot baguna nimong bato. Sa ato nang gihisgutan sa manang labay nga si Moses nagsulat og kasuguan diha sa basahon, og kini nga kasuguan nga gisulat ni Moses mao ang kasuguan sa mga paghalad. So ginisgutan ni basahon nga linukot, dili nimo to malukot tuto ang papan nga bato nga gisulatan sa Dios na pulo kasugo sa iyang kaugalingong tudlo. Mao na nga imposibleng mahitabo nga walay unod og bukog og dili makita, og unya ang Dios duna di ay tudlo. Kay asa man na ibutang ang tudlo kung way unod og bukog, asa man na ibutang ang mata, asa man ibutang ang dagway ug ang atubangan, ang tiil, ang kamot, kay may kamot man nga tuo. Unya kung atong padayunan pagbasa, ug sa iyang pag-ingon sa unahan, ikaw wala magtinguha ni may kahimuot sa mga halad inihaw, ug sa mga gasa, ug sa mga halad nga sinunog, ug sa mga halad tungod sa sala, kinig na halad tuman sa kasuguan. So kining mga kasuguan gihalad man to tuman sa kasuguan. Unsa ni nga kasuguan? Kasuguan sa paghalad, ceremonial law, dili kasuguang napulo kasugo. Unya nagingon sa 9, siya nidugang sa pag-ingon, tan-awa mianhi ako sa pagtuman sa inyong kabubuton, ang una iyang gibungkag aron ang ikaduha iyang pagatukuron. Busa kadtong unang mga kalihukan alang sa paghalad sa mga mananap, giwala o gibungkag to. Sa ikaduha ginatukod nga mao si Kristo, din siya ang tinuod nga halad ug ang iyang lawas igaula igahalad didto sa Kalbaryo sa krus. Nagingon dinhi
og pinaagi sa maong kabubuton kita nangahinlo gikan sa sala pinaagi sa makausara og dayon nga paghalad sa lawas ni Hesukristo. So ang atong mga sala, ang atong lawas nahinluan sa dugo og lawas nga gihalad ni Kristo dili diha sa mga mananap pinaagi sa mga paghalad, no? So pag-abot ni Kristo ang kasuguan sa paghalad giwala. Mauning gihisgutan sumala sa Roma Kapitulo 10 versikulo 4 kay si Kristo mao ang katapusan sa kasuguan. Busa kadtong mga kasuguan sa mga paghalad gitapos to muna nga si Kristo ang katapusan sa kasuguan. Nan karon paghisgot nga si Kristo ang katapusan sa kasuguan, gisabot man po na hinuon nila nga ang napulo kasugo na nga mismo si Kristo nagsulti siya sa Mateo 5:17-18, sultihan ko kamo, ha? Ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako ron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman ini, kay sultihan ko kamo samtang magalumpad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan, walay pagasayloan bisan usa ka tudlok sa kadulpok hangtod nga ang tanan matuman. Pero pag ingon hinuon nga si Kristo ang katapusan sa kasuguan, sumala Roma 10:4, gisabot man hinuon sa kadaghanan nga ang napulo kasugo na no. Ang gitapos ha, si Kristo ang katapusan sa kasuguan, kasuguan sa paghalad sa mga mananap dili nang napulo kasugo. Karon kung ato mo bitaw ning gisgutan sa Colosas 2:14, sa napapas niya ang sulat nga nagababag kanato pinagis ipatuman ni kini iyang gikuha sa atong agyanan o gilansang sa krus. Kadtong mga kasuguan na nakababag to sa atong agyanan ngadto kang Kristo kay kinsa may dalan day kinsa may ganan si Kristo nya uwa patukuhaan ni Kristo dili bato mahimong babag nato ron. Sa una may adlaw-adlaw may tinuoy nga paghalad sa baka, karnero o kanding. Nan babag man to kay sa atong kapanahonan ron. Kung tan-aw nimo ang presyo sa baka, libo-libo na. Ang kanding ug karnero, unya may lang na sa naay mga pastuhan, naay karnero, naay baka, naay kanding. Ang uban nga wa gyud sama nako kay wa gyud koy bisag usa ka buok kanding, ha? Unsaon manana paghimo mo nang gisulti nga nakababag na sa atong gaganan pero gipapas na, gikuha na, buti pasabot nga ang nakaali o nakalisod sa atong pagpangalagad unta gipasayunan ta gikuha na pinaagi sa paghalad kang Hesus Kristo. Munang si Kristo maong katapusan sa kasuguan o si Kristo iyang gipapas ang mga sulat nga nagbabag kanato pinaagi sa patuman nini o kini iyang gikuha o sa atong agyanan o gilansang sa krus. Busa Brother Orhel kining mga bersikulo ha dili mahitabo gyud nga mahaom sa ilang dahom-dahom nga napulo kasugo na. Well, ato namang gisgutan kadtong mga balaod sa paghalad alang sa mga mananap, ato nang gisgutan nga giwala na kanang balaura didto na gisulat sa basahon gipabutang sa kiliran sa arka o nagsulat niya na dili ang Dios kung dili si Moses. So ugma Brother Alex Orhel pamapii subaybayi gayud uban sa tanang mga naminaw karon kay atong hisgutan ug unsa man ang kalainan kay atong hisgutan karon ang kasuguan mang seremonyalo, ang kasuguan sa paghalad tuguti lang aron matin-awan masabtan sa tanan magahisgot pud ta niini napulo kasugo nga gitawag og moral law. So ugma sa gabi ato nasadni nga kauton ug ato nga sadyod ning susihon pag-ayo ha atong ukayon kining mga kamatuoran nga natago diha sa kalamhan sa kadaghanan. Well, sa dili pa si Brother Libe magatan-aw din ha suni ata Brother Orela humanata nagpasabot din mahitungod sa kasuguan sa mga paghalad sa mga mananap. Si Kristo ang katapusan niini sumala sa Roma 10:4 o sumala sa Colosas 2:14 mga sulat nga nagbabag sa atong iganan gipapas na kana ni Kristo. Mauna sa panahon sa pagpangwali ni Apostol Pablo sumala sa Colosas 2:16-17
ayaw tuguti dunay magahukom kanyo bahin sa kalanon, ilimnon, mga bagong magsubang sa bulan o sa mga adlang igpapahulay. Sa ato pa sa kapanahunan ni San Pablo, wala na sila nag-encourage nga ang tao magtuman pa, meaning mga kasuguan pinagi sa paghalad ug mausab ni ang kapanahunan nato karon nga wa na sadta maghalad alang sa atong mga sala tungod kay si Kristo ang gikahalad na. So kini siya ang atong gisgutan sa pipila ka mga gabi, mao ang ceremonial law. So Brother Alex, alang sa imong katinawan ug kahigayunan sa tanang naminaw, ugma atong tun-an ang moral law, unsa man ni ang napulo kasugo, ha? Mao ni ang ato na pud ni nga i-discuss dayon moadto na pud ta sa sunod nimo nga gihisgutan na pud sumala sa Roma kapitulo 14 bersikulo 5 ngadto sa 10. Brother Orhel, dili mi mapulan sa pagsubaybay kanunay niining imong mga text, dili mi mapulan bisan kada gabi nagkunik-kunik ni siya tungod kay importante ni para nimo ug sa tanang naminaw. Depende na lang yun na sa inyo paging isalikway ang mga kamaturan nga inyong nadungog o nabati. Well, ako ning basahon usa dinhing kuan ha. Tuma ni Brother Alex ug sa tanang naminaw ugma ato nga hisgutan kadtong dili na ha kasuguan sa paghalad sa mga nanap kundili ang moral law. Kay aron gud masabtan kay lisod pug kaayo nga maghisgot rata magpasabot tag ceremonial law unya dili nato na ikapasabot ang moral law nga mao ang 10 commandments. Ugma Brother Alex ubang tanang naminaw karon ato ning hisgutan ang 10 commandments ang gitawag og moral law. Well, ato ning basahon ni ang sa dili pa si Brother Libby magbasa sa mga bag-o natong nakasulod ng mga viewers o niya iyang bugangan pagpasabot kining mga bahina. Ani atong sus di gid na kaya sir oy sa uban nga mga tao pagpasabot ng bahina kay sa akong pagpaminaw kakuti naman gid in taon pag subaybay ana nga kabagaan ng Biblia o nga inyo pagidnang nasubay di man gid pud hinuon ang tao makabalibad kay pagkatinaw man pud nga pagkasubay. Di na madala-dala lang og katawa-katawa sa tao sir oy kung dili gid niya hisgutan og sabton ang nasulat sa Biblia. Salamat sa pagbasa sir. Si Ramon ni kanunay gyud ko nagsunod sa inyong programa sir. Okay, salamat Brother Ramon. No, napatay laing basahon. Kung mauna Brad, hilabihang daghana gyud Brad sa mga taong mga pakyas karon. Tinuod ng gisultis Biblia, magbasa sila apan dili sila kasabot og kanunay managtuon pero bisag unsaon dili managpakakabot kay balos ka matuoran. Salamat nga nadumduman nako ni Brad ning programa unya wa na gid ko ning bulag ani sukad ko nga nakadumdum. Salamat sa pagbasa si Munching Deine. Okay, dagan salamat Brother Munching. Niapatay basahon sir, bisan pag magpustaanay kung kana nga matang sa eksplanasyon o pagpasabot diha sa Biblia unya mao gihapon ng mga puntuha. Bisan pag magpusta mag-uno Diyos ko sir, wala ana nila makahimo pag susi o paghanay anang mga butanga. Bisan tuod ako Brad pastor sa Baptist pero wa ko kabati nga iya gid nang gipasabot ng mga bahina sa amoa kay kana pong bersikulo ha sir maog gipod na gigamit namo aron nga mapatuo ang tao nga wa na gisugo pero sayop di ay kam something's missing man okay sagdi na lang no. Well, si Brother Libby Higala iban pod og magabasa sa atong mga viewers o niya sa dili pa muhatag si Brother Libby og dugang pagpasabot ining bahina ipalihog kog li kuno diha Brother Libby niya na ang
ato dinhang monitor kung diing dapit panas kalibutan ning nanagview sa atong programa karon. Okay, daghang salamat Brother Jono. So ang atong mga higala nga nag-view, digid nato makita din higawas ni atong nag-view nga naay gamayng message, no? Bisag puputang lamog hay, makita na nato dire mo appear na, no? So niya nakita nato karon si Charito Sotelo. Good PM mga brad, nagtan-aw mi karon diri sa Camotes si Tato ni. So salamat kay Brother Tato. O niya pod si Sister Mila de la Cruz sa Dang Lungsod, Medellin. Bila ni. Mayong gabi Brad John, Brad Lib, uban kang pastor, God bless. Okay, nakiguban sa nato si Ma'am Pretty Miss Simons, sila si Engineer Ernie Catayas. Okay, maato ta mga higala sa paghisgot. Diya ta nagtuyok-tuyok mga higala sa Kolosas Kapitulo 2 o niya versikulo 16 o 17, no? Kagabi naisgutan nato ding bahina kay ang uban god nga sa dali nga pagbasa mukonclude dayon og diretso nga nangasayop ang mga tao nga nagpadayon sa pagbantay sa adlawng igpapahulay. Tungod kay nini nga verse naghisgot lang ni nga landong sa kamatayon ni Kristo. Anya mabasa pos 14 gilansang dito sa cross. Munay kalabanan nila nga ikatarungan. Nasayop ang mga tao nga nagbantay gyapon sa bado. Naggitapos na ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Nasayop ang mga tao daw nga gakaon dili mo kaon sa gisgutan nga mahugaw sa Levitico 11 nga dili natugutan nga doon maghukom sa ilimnon pagkaon og sa adlaw nga pahulay. Para nila kita karon free na sa pagbuhat, pagkaon bisan unsa o niya dili na ta magbantay sa pahulay. So di ba mga higala mahimong kontradiksyon? Pablo man nagsuwatan o niya si Pablo po nagsuwat sa Hebreanon 4:9. Ingos Pablo, busa nagpabilin pa ang adlawng ikapahulay alang sa mga tao sa Dios. Bot bang ipasabot nga nagkasumpaki ang sunat ni Pablo kon atong gituhuan nga ang Kolosas 2:16 ngadto 17 gitapos na ang adlawng pahulay pagkamatay ni Kristo sa cross? O niya matod pa San Pablo sa Catholic Version higala sa New Jerusalem Bible sa Hebreanon 4:9, there must still be therefore a seventh day rest reserved for God's people. So gitin-aw dinhi nga naa gihapon nagpabilin ang ikapitong adlaw nga igpapahulay gireserba kini alang sa mga tao sa Dios. Naa malagi nagpabilin. Ang pangutana sa Kolosas 2:16 unsa man igpapahulay na lansang? Kay ang igpapahulay nagpabilin higala ang 7th day man, ang ikapitong adlaw nga mauning adlaw nga atong mabasa sa libro sa Inises Kapitulo 2 versikulo 2 nga 3 nga ang Dios mipahulay sa ikapito ka adlaw, gipanalanginan o gibalaan niya ang ikapito ka adlaw. O ni ingos Pablo, there must still be therefore a seventh day rest reserved for God's people na nagpabilin pa mani og kining ikapitong adlaw pahulay mauni gibutang sa Ginos ikaapat nga sugo sa napulo nga kasugo nga nag-ingon ang Dios hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo. Anya ingos Pablo nagpabilin pa ang 7th day rest alang sa mga tao sa Dios. Ngano nagpabilin man tungod kay sa Levitico 23 versikulo 3 ang mabasa ni ingon, duna kay unom ka adlaw makahimo ka sa imong buluhaton apan sa ikapito ka adlaw sa matag simana balaan kining adlaw tungod kay kini alang kanako bisag asa pa mo puyo kinahanglan kamo
magpahulay sa adlaw nga pahulay og maghiusa kamo sa pagsimba kanako, kining balaora dili gayud mausab. So kining ipapahulay nga ikapito ka adlaw sa matag semana higala nga Sabado, gisulti sa Levitico 23:3, dili mausab ning balaora nga bisag asa pa ta magpuyo, magpahulay ta ning adlaw, magsimba mo ni Biblia and come together for worship. This law will never change. O gipamatod-an ni Pablo sa Hebreanon nga matod pa nagpabilin tani alang kan kinsa sa mga tao sa Dios. O way labot di ang mga tao nga dili tao sa Ginoo. Para lumis mga tao sa Dios ang adlaw Sabado. Pagkaluoy no og wa ko nagbantay Sabado, di ko dai tao sa Dios. Kay kapitong adlaw Sabado para ra manis tao sa Dios. So gusto ganitang mahimong tao sa Dios, bantay ta sa adlaw Sabado. Di ta exempted mga higala kung nag-ilatang tao sa Dios sa pagbantay sa adlaw Sabado. Ngan karon kay wa man ni mausab kay gani gipamatod-an pagyod sa nakasulat sa Isaiah 66 22 o 23 nga kining igpapahulaya hangtod sa baong langit mao gihapon. Paminaway akong basahon na. Nag-ingon dinhi sa 66 22 o 23 sa Catholic version. Matod pa dinhi atong mabasa. Okay. Kay ingon nga molungtad hangtod sa kahangturan ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta nga akong himuon, nag-ingon ang Ginoo, mulungtad usab hangtod sa kahangturan ng inyong kaliwat. Kinsa nag-ingon? Ang Ginoo gyud. Sa bag-ong langit o bag-ong yuta daw nga iyang buhaton, magpabilin kini sa way katapusan. O niyang atong makaliwat magpabilin didto. O niya gahisgot dinhi mga higala nga ang Ginoo nag-ingon. May gingon sa Ginoo. Unsa pag-iingon sa Ginoo? Atong ipadagbasa. Matag bag-ong subang sa bulan og matag adlaw igapon ni apo do og matag adlaw pahulay. Sa English pa, every Sabbath day. Og matag adlaw igpapahulay. Ang tanang tao muduol kanako didto sa Jerusalem aron sa pagsimba kanako. So nagpasabot higala ang igpapahulay nga ikapitong adlaw Sabado nga originally nga ang Dios Gud mo nagbantay ani sa sinugdan pagtumaw sa pilinirong simana o pilinirong Sabado sa kalibutan higala, ang Dios nagabantay nini. Di pa matud-an sa atong nabasa nga bisan padiag adto na tas bagong langit banyuta. Kada Sabado, kada ikapitong adlaw hila, kada adlaw pahulay, ang mga tao muduol sa Ginoo didto sa bagong Jerusalem aron sa pagsimba kaniya. So kini ding atong pagsimba matag Sabado nga moadto ta sa simbahan. Kuan ni ban pagbansay di ay ni pagsunod lang is kasuguan sa Ginoo tungod kay wa dani pagkatapos sigala kini sugua. Klaro atong mabasa nga dili mausab kini sugua og atong gisubay tinuod yod wa na usab kay mismo Pablo nagsulti nga nagpabilin pa ang ikapitong adlaw pahulay para sa mga tao sa Dios. Karon ang pangutana, unsa man di nang igpapahulaya nga gitapos? Diha ta mag-study higala kay di na mahitabo nga si Pablo magsumpaki sa sinulat. Si Pablo man nagsulat sa Colosas. Si Pablo man sa nagsulat sa Hebreanon nga nagpabilin igpapahulay ikapitong adlaw para sa mga tao sa Dios. Si Pablo po nagsulat nga igpapahulay, ingon diya atong nabasa, kalanon, ilimin, igpapahulay, na ingon ang versikulo 7, landong lang ni. O ni ingon ang 14, gilansang dito sa cross sa Kalbaryo. Unsa man di ayning gikalansang sa cross sa Kalbaryo, ang igpapahulay ba ni Sabado? Atong nalakbitan kagabi higala. Kung atong tan-awon sa original translation mga higala, ang Sabaton mabasa diha sa Colosas Kapitulo 2 versikulo 16, plural mga higala. Niyala akong basahon gayon di nga atong mabasa ni nga, therefore the safest thing to always do
is to analyze the context of the passage to say what is being said. Ang pinaka-safety daw higala, atong analisahon ang gisulti sa context ni ana nga bersikulo. Ang imong mabasa niya nga bersikulo sa English higala sa King James Version, kanang pulong sabaton nga imong mabasa sa Greek mga higala, plural na. Hinungdan sa King James Version ang mabasa nimo Sabbath days mga higala. Nialay tagaan ta mog usa ka pagtandi sa mga version sa Biblia mga higala. Tanawan niyo atong itandi og sulay ang mga version kini nakasulat sa Colossus 2 versikulo 6. Dunay version nga naghubad nga Sabbath day, singular. Pero dunay mga nagkomenta ng mga komentarista sa Biblia nga sayop na dili takdo na sa hubad sa giingon sa Colossus 2:6 nga naman kay ang pulong nga gigamit diha mga higala nga Sabat ang gigamit diha nga pulong sa Griego nga sabaton, plural na. Ang insakto nga hubad Sabbats or Sabbath days mga higala. Tanawan ha atong tagaan og mga higala og parallel nga kan. Nira. Atong tanawon ang gisulti dinhi mga higala niya nga mga translation dinhi sa Bible. Atong sulay og tandi. Niya ay translation nga Sabbath day lang ang gigamit. Hinus komentary nga sayop na di natakdo dito sa original. Okay, atong tanong higala mao ni siya sa King James Version sa 16, let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of unholy days, of unholy day, or of the new moon, or of the Sabbath days. Bantay ha? Sabbath days. Mga adlaw nga igpapahulay. Okay. Ang American Standard Version naghubad og Sabbath day. Dili takdo sa original nga sabaton. Tanaw na to ang Bible in Basic English. For this reason, let no man be your judge in any question of food or drink or feast or new moons or Sabbaths. Nanay is plural gyapon, no? So, takdo. Sa Darby English Translation, let none therefore judge you in meat or in drink or in matter of feast or new moon or Sabbaths gyapon. Arikas Duway Realms Version, let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of the festival day or a new or of the new moon or of the Sabbath or of the Sabbaths. Sakto gihapon, plural gihapon. Sa Nuwa Webster Bible higala, muna itong basa, let no man therefore judge you in food or in drink or in respect of the holiday or in the new moon or of the Sabbaths gihapon, plural gihapon higala. So pipili lang ka translation na nasayop silang pagkahubad mga higala sa Colossus Kapitulo 16. Sabbath days. Kay igpapahulay pa ng ikapitong adlaw nga naa si kapat kasugos ginagala. Sabbath day unta to ang gibutang diha sa original, no? Sabbath day, pero Sabbath days nagpasabot nga sayop na. Asa na mabasa sa Levitico 23 versikulo 6 ngadto 28, naa diha ang malistahan sa mga Sabbath days mga higala atol sa pagsaulog sa ilang mga pista. Diin naa sila'y mga halad kalanon, naa sila'y ilimnon nga mga halad mga higala. Di sa nakalanon nga gisgutan sa Levitico Kapitulo 11 nga mga makaon og dili, kanang limpyo og dili. Di na mo gipasabot diha. Naghisgot mga halad ba? Mga halad kalanon. Naman sila'y mga halad ilimnon. Naagya po na sa Levitico Kapitulo 23, no? Ilang mga pista sa nang panahon, ilang mga numon, silang kasalogan sa nang panahon, maunay gilansang dito sa cross. Landong nga sa kamatayon ni Kristo sa cross sa Kalbaryo higala. Siyado ang pangutana ang
napulo ka sugo, may shadow ba na sa kamatayan ni Kristo? Wala mga higala. Di na shadow nga naman. Kaya ang napulo ka sugo, kung imong tanahon, nagpahibalo lang na nato kung diin ta makasaha. Muna buhat sa napulo ka sugo. Wala shadow mga higala. Nagtudlo o nagpahibaw nato na kung diin ta kasala. Atong ipadan digbasa katong gisugdan akong basa kaganiha. Gayon diri o nga. In Colossians 2:16, referring to the Lord's ingon nga, every Greek scholar will tell you that Sabbaths is definitely plural. O manig ingon sa mga Greek scholar mga higala, magsulti nato nga ang Sabbaths nga pulong na ay isa is definitely plural. O niya ingon ni sunahan, here with which there were several in the ordinances of ceremonial law. Muna na sa ceremonial law. So muna gipasabuti ni ingon nga indeed at the cross mga higala. Gitapos na didto sa cross sa Kalbaryo. O niya nag-ingon sunahan nga ang napulo kasugo ang 10 commandments wa na natapos nga naman kay bisan si Kristo gikalansang na sa cross sa Kalbaryo mga higala. Sala gihapon ang paglapas sa sugo sa napulo kasugo higala. Bot bang ipasabot kung ang napulo kasugo bay gilansang dito kanang Gigos Colosas 2:14 mao ba nay ang napulo kasugo gilansang dito unya human sa gikalansang wa na napulo kasugo pwede na ita mangawat ron, pwede na ita human si Kristo namatay sa cross, pwede na ita magsimbag Dios o niya tanaw nimo ang nakasulat sa pinadiyag 21:8 higala, di apil mas listahan dia ang magsimbag Dios ang iyang bahin paghiadtos dinos kalayo. Unya sa unang Juan 3:4 nagsulti po sa nuan, uwahining sulat sa nuan, ingon sa nuan nga ang paglapas sa sugo sala. Unya ang 8 ang nagpakasala iya siyawa. Sa gyapon higala ang paglapas sa sugo. Subot ipasabot klaro og tin-aw kayo ang Colosas 2:14 16 o 17 higala, dili ni ang napulo ka sugo, dili ni balaod sa pagkaon sa Levitico 11, dili ni ilimo makahubog nga gidili sa Ginoo, dili sa ni igpapahulay nga ikapitong adlaw sa semana, kundi mga ceremonial law ni mga higala, kay ang ceremonial law landong lang na sa kamatayon ni Kristo sa cross sa Kalbaryo. So wa naman tayo ako sa ning basahon ni nakig-oban nato si Geraldo Levitanio. Good evening, brother. Good sound tonight. Mga gabi na diha o mga banjol sa mga kabataan. Okay, what naman tayo mga higala ni ang theme song. Mga higala, mag-ampo kita ang magbalantanan. Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maing balita og Jesus is our hope. Palihog, subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.